Unsay buhaton ninyo kung dipiktoso ang usa ka butang, gamiton o ilabay? Tubag. Nya imong ayohon mo samot noon ka dipiktoso, unsa man, ilabay o gamiton? Ilabay. Unsay buhaton nimo sa tao nga dipiktoso? Ilabay o higugmaon? Mao na naron. Mga igsoon, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Lahi ang butang, lahi sad ang tao. Ang butang, kung maguba, sa mas microphone, maguba, atong ilisan or atong ilabay. Pero ang tao, kung maguba na gani, ato gyung luwason. Mao na ang Ginoo, maningkamot gyud siyag luwas. Pero ang nakadiferensya lang, kung mo insister gyud ang usa ka tawo nga dili gyud mo dawat sa gitanyag nga kaluwasan sa Ginoo, moabot yung panahon nga iya gyud tang ilabog sa gawas sa iyang gingharian. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo, galuos man lag pamalibad ang iyang mga dinapit kadtong iya untang luwason, sige magbalibad, siging balibad, wa gid sila katilaw sa kumbira. Nya do na sa nisod sa kumbira, wa sad motuman sa gitawag natog patakaran, unsay isulob, gilabay gihapon ngadto sa gawas. Diha na ra ba unta to siya sa sulod, pero wa gyapon motuman. So ang importante di ay sa Ginoo, mga igsoon, kanang motuman ta sa iyang kabubuton. Mo na nga atong salmo nag-ingon, mianhi ako Ginoo aron pagtuman sa imong kabubuton. Gilingi ay imong tupad. Ang di mo lingi ilabog sa gawas. Ingna wa jud ka magsupak-supak sa Ginoo. Ingna ko no, ingna wa jud ka kasupak-supak. Buhok pa lang ninyo daan, nanay mga masinupakon. Tanaw pa lang nako sa inyo mga buhok ba? Nanay mga masinupakon. Labi nag-ios-os na to nga riskilay. Asos, nanay mga masinupakon, naris mga colors naong. Kana sa makita pa lang na, ang wa na to makita na idaghang pagsupak-supak sa wa na to makita. Labi na gyud sa atong binuhatan nya dinhis kalibutan, unsa man gyud magtudlo nato pagsupak sa Ginoo, kinig yung kwarta. Mao na karon ang ato mga politicians na biktima sa kwarta na, gasige silang hearing billions ang mga ghost projects. Sa kuan pa lang na, sa kadto pa lang ng flood control ang gihearing karon sa Blue Ribbon Committee. Flood control pa lang. Usa pa lang na kagastuhanan na flood control. Wap ay labot ana ang kadtong ilang mga akap, mga AX, mga tupad. Wap ay labot ana. Wap ay labot diha ang laing mga proyekto ngadto sa DepEd, ngadto sa DPWH ug daghan pang mga gastuhanan gipanggastuhag kwarta nga niabot nag trilyon. Aw gani ang atong flood control kuno matod pa sa Blue Ribbon Committee, ang total gyud nga na-spend sa kaning flood control from 2022 to 2025 niabot na di ay mga almost 1.3 trillion. Unya kon i-divide siya every day, mag-average og 1 billion every day. Flood control lang na tibok Pilipinas, 1 billion every day. Unya ang baha all over the Philippines. Nangamatay na gani dihas Mandawi. Nganuman, tungod aning atong pagkamasinupakon sa Ginoo. Abi ninyo kanang kulor-kulor anang buhok, kanang kiskis-kiskis anang kilay, gamay ra na nga butang,
kanang palaygit-laygit, inom-inom anang pills, taod-taod anang kondom, mga ayude, kanang mga withdrawal sa mga magtiayon. Abi ninyo gamay ra ng butanga, dili oy, ekspresyon na sa atong pagsupak-supak sa kabubuton sa Ginoo, kanang homosexuality, kanang pulos babae magpuyo, pulos laki mag-sex. Abi ninyo gamay ra ng butanga, pagsupak-supak na sa kabubuton sa Ginoo, and that means kung makasupak ta niya ng aspituha sa atong sexuality, dili sa nato lisod supakon ang kabubuton sa Ginoo about ecology and other things. Maunang nangaguba ng atong ozone layer, nangaguba ng atong mga water tables, labi na dinis Pilipinas, nangaguba ng atong dagat, ang atong bungtod, hastang atong relasyon. Gubat left and right, labi na gining gaong o nga gubat karon kuno Taiwan ug China, nga moapil ang mga dagkong nasod sama sa Amerika, sama sa Russia. Inigabot na anang panahon na ang Pilipinas murag gitag-od nga naligsas pison, maapil man sad ta. Tungod nis mga pagsupak-supak natos Ginoo, muna importante kayo ang pag-ingon, Ginoo, ania ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na mo palit na kagslat. Pangutan Ing na di ka mo uli ron, palit yung kagslat. Kaya ang kabubuton sa Ginoo unsa man, ihatag ang tanan. Ihatag ang tanan. Kay kanang kwarta lagi, mauna ro'y nagtudlo na to pagsupak-supak. Ug wa kay kwarta, di ka kapakolor sa imong buhok, di na ka makapangiskis imong kilay, dili na ka maka-abortion, dili na ka maka-homosexuality, basta wa kay kwarta. Magpuyo kag tinarong, di ka makapangabit, di ka maka-premarital sex. Aw nay uban hinoon. Pero ug wa kay kwarta, malimit yun nimo ang imong mga sala. Kay matod palagi, ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa, or the root of all evils. Mao na diri ang usa ka hari nga ginganlag hipti sa unang pagbasa ni Saad siya sa Ginoo, Ginoo, maningkamot ko pagluwas sa imong piniling katawhan ng Israel, makigubat mi aning among lig-on kaayong mga kaaway. Kung mudaog gani mi ani, kay murag imposible man yung mudaog mi. Kung mudaog mi Lord sa imong panabang, ang unang tao nga mosugat nako inig uli, akong ihawon ug akong ihalad nimo. Pastilan karon pag uli niya porting dauga nila 20 guto ka nasod ang ilang gipildi. Pag uli ron niya ang iya mangyong bugtong anak nga dalaga ang nisugat, nagsayaw-sayaw pa, nagkanta. Unsa man? Gituman niya iyang saan nga iyang ihawon ang iyang anak. Naminaw mo sa unang pagbasa? Uy. Gituman wa? Kusga. Mao na, unsa may itong buhaton, mubalik kita sa Ginoo. Bahalag sakit, bahalag mga matay, musunod kita sa Ginoo. Mao na pag ang dalagang anak ni Hipti, niingon sad siya pa, ayaw lag kaguol. Kay ni Saad man kas Ginoo, niya ako may murag bayad sa iyang paghatag nimo kadaugan, mudawat rasad ko ana, bisag sakit kaayo. Tagailang ko duha ka buwan nga magsubo, mag-morning sa akong kinabuhi nga dalaga. Nya, nibalik siya. Wa siya musibat. Nibalik o nagpaihaw. Lingay mong tupad. Ing na magpaihaw ka. Na og ikaw ba sugot kag ihawon? Kamo gani nakasagaran mga tiwasono na kaignaw. Di magi mo sugot ihawon. Sabot na ginang dalaga. Dako pa kay kaugmaon. Pero si Jesus ulitaw 33 anyos nagpaihaw. Si Maria wa sad mo pugong. Si San Pedro kalungsod 17 anyos nagpaihaw.
Si San Lorenzo Ruiz, 42 anyos, nagpaihaw. Si Santiago Apostol, mga 40 anyos, nagpaputol sliog, nagpaihaw. Ug daghan pa. San Roque, mga 32 anyos, nagpaihaw. St. Teresa of the Child Jesus, 24 anyos, gidawat ang kamatayon. Santa Maria Goretti, 12 anyos, St. Agnes, 12 anyos, 13 anyos, Santa Filomena, nagpaihaw. Ana. Ayaw na lang mo pagpaihaw. Ipalit na lagslat ang tanan ninyong kwarta. Unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo? Wa na mo'y kwarta. Nya unsa may mahitabo igsunod ug wa na mo'y kwarta, mawa sad ang inyong sala. Kanang pagkamapahitason, kanang pagkapagarbuhon. Kining atong mga politicians karon nga mga garaon kay tanan, mausa na sila ang mga number 1 nga mga kurakot sa atong katilingban. Daghan kay na silang kwarta. Naasa sa simbahan, mga pari, mga obispo, daghan sa kay kwarta, mga garaon sa kay na sila. Mailhan nimo ang kani mga taong way kwarta o wa mahigugmas kwarta kay mga mapaubsanon. Si San Pio X, Santo Papa, ang una giniyang highlighted nga kinabuhi, kakabus. Nya nahimo siyang mapaubsanon, nahimo siyang maluluyon, ug labaw sa tanan, balaan ang iyang kinabuhi. Ngano man, wa may kwarta. Dinhi sa ato, nagsigitag baligyag slots, millions ang atong gitarget. Apan maningkamot ko nga wa gyud mosud ana sa akong bulsa kung dili idapat na nato sa ato mga proyekto. Ang nag-una ron natong project mao ang gahimo tag budiga para mabutangan sa ato mga pwedeng i-recycle nga mga butang o mga gamit kay wa tay budiga dinhing tarong. Ikaduha, atong butangan ang atong sud sa simbahan og dako nga mga electric fans kanang heli fan. Nya nagpakontrata na koron mga suppliers nanay mga 2 o 3 ka suppliers ato pa nang pilian, mag-average ang presyo sa atong heli fan naa sa mga 150,000, 130 to 150,000 kanang 12 feet man siguro ang diameter. 4 kabuk atong gikinahanglan sa inyong paminaw maka-secured ka tana. Ug ato lang i-maximize 150,000, 4 kabuok 600,000. Nya nagslat-slat man taron aning atong PPSC sa ni Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Unsa may kuan, unsa may equivalent ana nga slot, nagkinahanglan tag mga 6,000 ka slots. Akong gilauman unta karong Domingo, ighuman sa misa karong Domingo, gikan karon hangtod karong Domingo, igka-Lunes, makadawat na unta tag 6,000 ka slots. Aron inig ka Martes, maka-order na ta. Igka Miyerkules sugda nagtaod, mahumana inig ka Biyernes o Sabado, igka sunod Domingo, di na mo mamaypay. Or naanalay 3 kabuk mamaypay kato mga masakiton. Unya, unsa man, okay na ninyo o dili? Kamong mga online parishioners, og mo okay mo ana, sugdi nagpalit og slot karon. Kining atong slots, ako lamang taga-update aron malingaw ta. Ang usa na to ka slot katong nag-una 700,000 ka slots katong grace or God's reward and complete elation para ni pagtiwas og bayad atong kumbintong atong gitukod didto sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang atong halin niabot na og 41,260 ka slots. 658,740 na lang ka slots ang nahibilin.
tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slots challenge na tag 7,000. 141 na ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Nya ang ato dinhing Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, 100,000 atong gibaligya nga slots. Ang halin 3,658 na ka slots, naapay 96,342 ka slots ang available. So kung moabot nig mga 9,000 inig ka Lunes or 10,000 ka slots ang halin, awa na, secured ang ato dinhing Hili Fund. Sa inyong paminaw, kaabot ka tag 10,000 inig ka Lunes atong halin. Why siguro. Nya doon na ni siya 162 slot challenge, tag 16,200. Abi na kugwa gi mo palit, nanay duha nga nipalit. Pakpaka na to ang namalit na tog slots. Mo na makaingon ko nindot yun. Nya sa tinud-anay naanay misaad nga siya'y moangkon sa Osaka Hili Fund. Nya karong buntag na nasa ni text nako, Pader, usasad ako. So duha na lang ka Hili Fund ang kuwang. Sultihi lang niya ko, Pader, og pila gyud presyo. So duha na lang, og napagi mo angkon ani, aog makuha na. Di ba? So duha na lang ka Hili Funds ang kuwang. Basta mo average na siya 130 to 150,000. I-finalize pa nako ni mga suppliers o kinsa gyud the best nako nga kuhaon. Ning propose raman sila. Ana. So duha na ang misaad. Usa na like duha na like kuwang. Basin pa aning grupuha karon na sa mingon, Pader, usa sad ako. Pwede na ka mamatay. Ngano man di ay. Pero tumana inyong saad ha. Kinahanglan pariha mo ni Hipti, pariha mo sa anak ni Hipti nga mo saad ganit tumanon yon. Basig gihimo mo ang saad aron lang pakyason. So kining duha nga ni saad din agi ni sila kabaliban. Ako na gini silang paninglan. Di nila mo tuman, patay gini sila. So duha na lang ka Hili Funds. Kamong uban diha, kada tuyok anang Hili Fund, kamong mo angkon, kada tuyok ana maghatag og grasya sa inyong kinabuhi hangtod pa sa inyong kaliwatan. Kada tuyok nya iphap kapila mo tuyok ang Hili Fund. Mausan na ang gidaghanon sa grasya nga inyong madawat. Na siya. Kay ang Ginoo na gani mo imuhatag og grasya, grabe gina 100-fold, infinite. Munang moingon ko, confident kong moingon, kada tuyok sa Hili Fund nga imong gidonate, mausan na ang grasyang ipabaha sa Ginoo nganha sa inyong kinabuhi o sa imong kaliwat. Sobra pa ana.